Mayong buntag ninyong tanan. Sumadron, Pasko na gyud. Mo nang akong unhan ninyong tanan. Mayong Pasko. Ay, sige lang, mayong Pasko. Salamat. Mayong Pasko. Astilan na uso na ra baron mayong Pasko. Ako'y nakauna na atong i-acknowledge karong Domingo ha. Daghang kayong salamat ang batch 85, 86 sa Mactan High School, Mactan National High School, batch 85, 86 nga karon naghimo silang grand reunion, masipang pakpakan lang nila. Malipayong pagtigom. Kamu tingali ang nagdala sa drum and bugle, bumbong tiritit. Ganay ha? Kamu, inyo to. Daghang salamat. Dihay usa ka higayon. Dihay ato-ato lang ni. Dihay higayon. Kusog. Dihay usa ka higayon. Nahi mi adto sa kumbinto. Magpakasal si Manoy ug si Manang. Manoy kay ang Jo, kung naakas palibot, kusog yung kayo. Kung si Manoy ba o si Manang magpakasal, Manoy man yun o Manang, kay si Manang sa sinta ng kapin, si Manoy mausad. Nakaingon ko ba? Nganong karon raman? Si Manoy di ay biyudo, pero si Manang ay dalaga. Anong karon raman? Basta lugawagin ako, nangutana pa man ko. Siya, kanang karon raman sa dugon may nagkita, balik. Siya, anong karon? Siya, diha may reunion, talugawa. Reunion? Niya. Mauni siya ang resulta sa reunion. Ingon nanduha siya. Mo to'y nahitabo sa ilahang grand reunion, ha? Nindot kay akong gikwinta-kwinta 85, 86. Dili pa kayo na taas og edad, no? Kay atong mga wapay pandemic, nagsabot unta mi sa among batch nga mag-reunion mi kada tuig, nagpandemic man. Unya ato ra bang awahin na mong reunion, pastilan ang linaktan sa pipilan na mo kakauban, ang kamot dili na mo labyog, pastang lawgaw kana bitong iniglakaw nimo, di na mo labyog ang kamot kay bye may buntag asa naman karon na tadawgaw na inig istorya, ang istoryahan tambal na lang, ang maintenance talawgaw. Human ato, nakaingon mi, mag-reunion kaya ta kada tuig, kay kuyaw kistanan. Muabot ang panahon, kinsa na lang kayo mga bilin, tanaw ka. See, you enjoy and reminisce the memories nga nakapadasig ug ang kanang kadasig na himo ikaw nga karon. Salamat sa ubay-ubay ron ang magpabunyag. Talagang ka ubay-ubay hapit tiyan ay 30 ka bata ang bunyagan karon. Kay ambot sunod semana Pasko, pero karon giuna-una lisod man sunod semana mahurot na ang bonus. Maayo karon sige na may sad kay naa kamo, kay kung wa mo karon
gamay na lay gamay na lang diri ang simba karon tungod kay Biyernes, Sabado, Domingo. Ikatulo na ron ka adlaw, kakaadlawon ang misa de Gallo. Na kung wa pa mo kakasuway misa de Gallo kamo ay napay pila ka adlaw, napay unom kakadlawon. Ay suway ayog reklamo lang ay lagi nga sayo mo bitong misa de Gallo kay sayo niya dagang tao mo bitong misa de Gallo kay dagang tao way malingkuran mo bitong misa de Gallo kay way malingkuran. Pero ang atong pagampo madasig unta ka sa kamanggihatagon sa kadaghanan, pagkamanggihatagon sa ilang pagbudlay, sa ilang panahon, sa ilang pagmata. Ginikanan nangagda sa ilang mga bata, ang mga bata, nasa mga bata, nangagda silang mga ginikanan, ugma, may sadik. So, napahigayon, ha? Karon ang sugilanon sa hitabo nilang Jose, nilang Maria. Wa man mo kagani, ha? Nakadungog ko sa sulti ni paambit ni Padre Saki. Bastang lawgaw. Nangang ako kay nagisgot man siya Marites ba? Iyon man siya nga daghan man din ang karon daghan naman din kaliwat ni Marites. Napay ambot tungkol sa kaya kong nahinumduman mariposa sa talawgawa daghan ko nung kaliwata sa salamat sa iyang gipaambit niya kani ka tingali usahay atong iampo ba karon nga unta usa man ni silaob na ni usaw na nimo papagon pwede pasagdan lang pwede lang pasagdan maunsa mudaog ka sige ibta pagka na ibta pastilan tarunga lang na unya ha oo niya ni kuman pastilan upat na kakandila ang nagsiga kanibang balita pastilan kanibang balita ay kanibang atong isulti sagad magod sa kung mabitang Marites murag lain ang connotation pusag di lang ingana man ganahan man tamo mo istorya sa hitabo pero nindot unta ang atong mga itabi atong tagaag chance atong itabi pasko maron atong suwayan atong praktisan ang atong itabi ang nindot nga atong nakita narabay nag-reunion ni makita na sad mo niniguman sa reunion balitaan ninyo ang katong wakatambong ay na lang kung gisguti ang inyong nakita si Kuan hinumdum ka si Kuan balitai sa nindot ug makadasig mga ninggas atong pangayoon sa Ginoo nga makatunta nga makakita sa nindot ug maayo nato sa kaugalingon ug sa mga tao nga nagpalibot atong bantayan ang kanang bati sige natang kakita na nyambot ganong ato ginang yakan sa istorya yakan sa pagbati bati gani yakan ka ng mahimo naagoy mahimo kang bati ato nang palabyon atong diskubrihon balik tanaw ang nindot ug maayo nindot kayo mong kilay
Sa mga inday, gitato na inday. Ay, tabunin o, sabay ya. Nagpanindot ka niya, imong tabun-tabunan. Sayang ang atong pagpanindot sa atong kaugalingon. Nga usahay dili na to amguhan, ato lang taligaman. Ayaw, anindot nga imong gipahitabo nimo. Kay mao man ang desire sa atong kasing-kasing. Anindot ug maayo. Puslan man nga naana, makakita tagbati, love ngi. Diskubri unta ang nindot ug maayo nga naa. Usahay matabunan sa bati nato nga gitagad. Ha? Kana lang. Usahay di ta kasabot. Si Jose, nakaalinggat. Daghan siya nasuod siyang kaugalingon. May gani iyang gitagaan og igong panahon. Diha siya sa pag-ampo. Iyang gikatulgan. Lisod to nga pagbati. Kay pastilan. Pero iyang gitagaan o gayon. Itugod gani siyang makatug. Matod pa, sayang katug. Nakadungog siyang mensahe. Nagingnan siya, padayon, pangasaw. Dagantang madunggan, di na ito unta dali-dalion, sakay ug yaka, ang pati. Ayaw tabo ni mahiwi. Undangon ta na. Diyan ang takutob. Ugma. Kadlawon. Kung mangari ka mo. Sige. Ampo na to. Nindo tong maayo. Ang atong pagsaulog sa Pasko. Na madasi kita. Tungod kay atong gianad. Pagsinati. Pagtanaw. Ang nindo tong maayo. Sibu ug makaluwas. Makadasig. Tao kasinatian sa atong pagkatao uban sa atong isig katao. Na, mitaligsik na, nga dayon ka mo, kay naapay daghang kalingkuran nga rin sa sulod. Ugwa kay kalingkuran, daday mong lingkuranan, ari sa tubangan, kay samag misadigalyo. Ha? Sige. Salamat. Napitong ko ka mo sa pagpanindog. Sa makausapa, dito kunta ang kaanindot sa gisawan ta nga pagtuo.